O di wala kay balak kikita sa kuha. Or di ba uyap man nung dyan na. Saan natin parang tapo na. Kapuya ni kinabuya ay. Kanus apa mamawa akong pagkasadboy. Tarong mang tapo pagkatao. Nganong ilamo kong busaran. Ay, malasa kinabuya ang anong ipanganak pa man ko. Mahuma na nanin tuiga. Akong problema na pabilin pa. Huwag sabi man akong buhaton para mawala akong kamalas. Itan, kamusta? Nurin, nalagi ka. Asay kagikan. Nyato ko dari kay nako'y tuyo sa imuha. Unsa man nga tuyo? Kinahanglan ako partner sa sayaw tan. Partner sa sayaw? Para asa man ang sayaw? Para sa eskwelahan. Para sa eskwelahan? Sige, kanus sama na. Para ugma tan. Itan? Itan? Unsa man na? Final na jud ugma. Dili mo i-practice lang. Aw, okay. Mana? Saan tinatanggal ko ba? Mao day wala kay balak makikita sa kuha. Mga unsa oras ang ugma? Para budget akong time. Alas G's tan kay ingon manggod among ma'am. Ah, sige. Kumusta naman ka? Okay ra. Giningaw na ko sa imuha ba? Sure, or di ba uyap man mong dyan na. Saan na? Pero karon labo na. Ay, baliktad ko niya. Itan, naunsa man ka? Itan, sorry na gud maka-istorya na ko nimo. Itan, wala naman ko nasuko nimo, gipasaylo na tika. I love you. Mahal na mahal kita. Ganin ang pag-ibig ko. Unlabing niyo kung sadyang di ako sigaw at tibok ng puso mo. Kabuti't nalaman mo na hindi kita gusto. Saan ka? Maninood man ka? Malakaw sa kutan. Dali araw di mo. Napakuyat doon, kita ra ta ugma. Ugma? Sige. Ano man jud ka, uwasilisod ka. Kuway gugmaon sa ko na kaya. Ngano man jud ka, nganong nisod pa. Man kas kinabuhi na kuyaya. Ngano man jud ka, uwasilisod pa. Kuway gugmaon sa ko na kaya. Kapit pa rin kamot pero sige ra kasakitan. May radyo sa sugod nganong ako man ang natipan. Gibuhat ang tanan pero ni kuyog man kasauban. Sayang ang isugdan pero imong man tong gihuman. Imong gisayang ang tanan. Lahi man kagiyan. Sukad karon wala ko'y nakailang nga itan. Di man ta ko gwapo nga nang daghan mamuduol nga bae. Ah, dipindi siguro nas diskarte.